butang diya din. Why? That is the result of growth, spiritual momentum. See? Spiritual momentum. Another example of spiritual momentum. Naay bugat nga butang akong ibitay dinhi. Bugat nga butang. I was about to make a demonstration, but there's no need. Pendulum. Okay. Ako ning laybugon. I'll push. Ug akong laybugog kusog, kusog pud na siya mo balik. You see? Now, ug undangon ako na siya tuod, asa man niyang sangkuan? Muhunong na siya. Who stops taking in doctrine? Morning, challenge din natong tanan. Kitang tanan as believers. Kay, gisangkapan ta sa Dios niini ng grasya sa pagtuon sa pulong sa Dios. Nga wa pa ko'y nakita nga pagtuon nga ingon niini. Wa man ta magpahambog, kay wa man tay ikapahambog. Grasya man eh. Pasalamat ta sa Dios with humility, with thankfulness ngadto sa Dios nga iya tang gisangkapan. As I have said a while ago, there are two kinds of believers today, the losers and the winners. Now, great believers who profit from their failures. Great believers profit from their failures. And those believers who are buried from their failures, these are the losers. But believers who profit from their failures are winners. Great believers never look back to their past failures, like David, Abraham, Joseph. They never look back. Now, God is perfect. His plan is perfect. His declared will is that all should come to repentance. Ang tanan unta. In what way? By studying God's Word. This is the way. We are studying God's Word. That's why so many people outside who have not heard the gospel, they are unbelievers. And they have no other destiny than the lake of fire. And tonight, I'm going to introduce to you the lake of fire. Are you scared? Are you going to the lake of fire? No. No way. These are the compartments of Hades. Hades. Og hisgot gani kag hell, hell, this is the compartment of hell, Hades. Okay. Okay. Ari ta sugod ha. Excuse me, sir, kay na siya pasyente. Okay. Pasyente. Oh, okay. Now, you remember when Christ was hanging on the cross? Here is Christ, the big cross. And on his side were two thieves. Now, they were not only murderers, but they were criminals. Kini mga thieves dinhi sa iyang kilid. Ang usa, nagbiyay-biyay niya, niya siya, "Kung Diyos ka, nganong di man ka muluwas mong kaugalingon, including us?" And then the other one says, "Wa pa gyud ka mahadlok niya atong kahimtang. Imo pa gyung biyayan." Iyang giingon pag Jesus Christ, "Lord, remember me when you Are in paradise. Are in paradise." And what did Christ answer? "Today thou shalt be with me in paradise." Diha-diha anang adlaw. Now, when Christ and the thief died, didto sila sa paradise. This is Abraham's bosom in Luke 16:19 to 31. Naana diha. Okay? Didto sila sa paradise. Dili pa ni ang heaven, ha? Amen. Didto pa ni sa paradise pa ni. Sa Hades. Oh, okay. The original word for paradise is paradisus, which is a Egyptian word. Paradise. Okay. Now, dinhi sila apan nibalhin pagsaka sa new paradise, the third heaven, dinhi in Ephesians 4, 8, 4, 8, and 10. Now, kini ang compartment sa Hades. Hades or Sheol, that's in Luke 23, 33 to 46. And then the torments. Ang usa ka thief nga midawat ni Kristo, ning uban ni Kristo sa paradise, apan ang usang nagbiyay didto sa torments. Na mao ra ba ni gisulti, mao ra ba ning torments giingon sa Katoliko nga mao ni purgatorio? Kapaitan. Unsaon ba ngano man ibaw ka ilang giingon ning purgatorio? Kay wa man sila kita ining great goal fixed, great goal fixed nga di na gyud kang ka kabalhin, di na ka kabalhin og bisan pag magdagkot kag dagkong kandila. Oh, bisan kang magnobina ka, sige sige sige, pasaylo, ah, kanta-kanta ka, di na pasayloan. Wala yung kapasayloan kay once you die as an unbeliever, you go to torments. Right now, an unbeliever who dies goes directly to torments. That's in Luke 16:23. And then, he is there in his seminar. Seminar pa na. Pero unsa ning kapait ning torments na? No more sleep, no more rest, no more, no? Cannot sit, cannot stand. Wala, kinapaitan ang kahimtang dining torments. Ang tanang unbelievers will die today, will go to torments, and then they will be waiting for the great white throne. Look, the point here, great white throne judgment. They're going to face the Lord Jesus Christ in the great white throne judgment. Now, if you're following this, you can write this down on the different verses, and you can see that when you go home. Great white throne judgment, that is Revelation 20, 11 to 15. This is the great white throne judgment, ang last judgment sa tanan nga mga unbelievers. And then they will face God in the great white throne judgment. Sultihan sila sa Dios ngano silang itambog na sa lake of fire. God will say, "You are here because I want to tell you that you are now going to the lake of fire and you will stay there forever and forever and forever. Why? Because when you were still on earth," tanawa, tanawa ang kahimtang. Si Lazaro, namdam mong Lazaro? Lazarus lived a miserable life while on earth. Ikabahong, kinaluoyan niyang kahimtang, apan didto lang taon siya sa pultahan sa palasyo, nangayo siya mga palimos, mumho, apan ang hari was living in style and was happy. That's why the Word of God says in the Beatitudes, "Blessed are they who mourn, for they shall be comforted." Lazarus now is comforted. O miadto siya in no, in the Abraham's bosom. Okay? Paradise. Didto siya sa Abraham's bosom, kining paradise. Unya, didto si Lazaro niadto didto, ang pan ang unbeliever, ang katong hari ng unbeliever, didto sa torments, iingon ang hari, mingon siya, "Ginoo, ipadala diri sa Lazaro, kung mahimo, just let him dip his finger aron makabugnaw sa akong dila. Lapihan kainit diri." Imagine that. Niya gawas pa na, mingon siya, "In taon kung mahimo, sultihi itong akong mga igsuon, mga paryente didto sa kalibutan, mahitungod ni Jesus Christ, pagdawat, kay di ko gusto mo, musunod sila dinhi, hangtod sa kahangturan, kinapaitan day diri." You see? That's recorded in the Bible. And yet, wa, kay tungod man sa volition, dili makabuot ang Diyos. Therefore, they are a product of their decision to go to torments and then a candidate for the great white throne judgment before they are sent to the lake of fire. Ang lake of fire, the other name for lake of fire is hell. Oh, man, popular kayo nga, di ba? Yes. Hell, Tophet, Gehenna. That's the second death. Now, may I repeat this? Kining lake of fire, hangtod sa kahangturan. Dili ni for centuries, for years. Hangtod sa kangturan ang kamay. Unya, tinuod ra ba, literal ra bang fire? Nangutana ko nimo. Hay man gud na. Karon hay man na ron. Hay man na ron. Di ba ka ron? Hay ang lake of fire karon ba? Yung ka. Yes, Amerika? Right in the center of the ocean. Kung gusto ka mo sa lake of fire, why? It's right there. Labihang inita na daan. It's right there. But if you are a believer now, if you are a believer now, you are already exempted from this. Wa na ka, libre ka na. Diya na ka sa paradise. Karon, wa na ang paradise. It's already Heaven. Third heaven, the throne room of God. Apan, o karon, kinta mga magtotoo, mamatay kinta ta karon, diretso ta sa third heaven. Interim body. Interim body, ilisan ning atong lawas o interim body, resurrection body. Kaya maghuwat pa man ning atong interim body when Christ, what? Rapture. Is it in the rapture or the judgment seat of Christ? During the judgment seat of Christ, mao ni ang pang ganti na, panghatagay na ganti ni Jesus Christ may muhatag sa mga rewards. Okay? Now, ang atong mga interim body, ilisa na og resurrection body. Kini nga atong lawas. Tingali mo yung kag, mo gwapo pa rin sa mo. Labaw pas gwapo. You cannot describe it because that's the resurrection body. Now, when we go to heaven, when we are in heaven, we will appear like the Lord Jesus Christ. Mga bata kinta mamatay karon, karong panahon na. Mga 3 years old, 4 years old, diretso na sila sa langit. Di na na, wa na'y bata, diretso sila adult. See? Adult na dayon ang ina. Kay once the baby is born, who comes out from the womb of her, his or her mother, soul life is given, imputed by God. Soul life. And that soul goes back to God. Na niya, niya sa kapunto, karon pag ko ni sakpi ning punto ha, o ito na ni. Mayon, prinsipyo. Tanang soul life ning kalibutan na believers or unbelievers. Ha? Listen to this. Tanang tao ha, namatay soul ha, believers and unbelievers. When we die, we come face to face with God. Okay? Tingali mo yung ka. Yun ka nga. Di ta mo adtos kuan sa Dios o unbeliever ta. Wa man ko moingon og puyo dito. All soul lives will come face to face with God. Absent in the body. Okay. Face to face with God. But if you are an unbeliever, patrilingan ka igo ra kang makakita sa kasanag kanindot sa Dios. Ha, panay limit nimo. Ana ra ka kutob, di ka makasuod na diya sa iyang presensya. Igo ra kang makasimhot og gamay bas langit, ingon ta ka lami ading tao tindawat ng Kristo. See, just faith in Christ, unsa ka gamay ra diay ang butanga imong ibaylo sa imong eternal future. You see? Mao na nga kadtong mga unbelievers nga namatay, masige lang unda-unda, ah, unya ra ko dawat, unya ra ko dawat, ug di na ko makasala. Yeah, there are unbelievers who say, No, I'm still a sinner. I cannot accept Christ yet." Unsa man naa ra ka kadawat ug nanay ka sa pilya sa silong? Nanay giingon sa unsa na sa pilya sa silong sa ato, uso na sa pilya silong naliganda bulungon. No. Once we die, the Word of God says, and after this, the judgment. Wa na intaoy mga pagdagkot sa kandila. No more. Once we are dead, that's it. It's either to God or to the other one. Yes. And so, these are the compartments of Hades. We will discuss more on this. Explain Next to them time. why there is the new paradise. Because before Christ was resurrected, all those who died will go to paradise. Yeah, Abraham before. passed on because there is no Okay, now Christ that's a is the good point. firstborn. Now, I was just, Goes to heaven. This is only a preview lang. We are not discussing this yet. We will discuss this one by one. Tipik-tipik ko na to ni. Masig mo yung kag, mura na. Ang ta ma-satisfied. We are going to, mao laging anhi dinhi. Aron ka maka, ubaytag mo, anhi lang kag panagsa, sa inyong pakibaw. You see? That is why you have to continue because this is a study. Now once we, uy, sipyat mo ka na, that's your Abolition. Imo na ng bulisyon. Mao na nga tuling tun-an, tagsa-tagsa, ano ning gi-preview. Okay? Mao ning giingon nila nga, kadtong paradise, mao ni giadtuan Jesus Christ. O, sa wa pa siya musaka. When He died, ha? Pag, unsa may nitabo ni Jesus Christ? He suffered and died, resurrected, and ascended. Okay? Now, pag huma, pagkamatay niya, now, duha ra ba'y kamatay ni Jesus Christ, ha? He died spiritually and physically. Okay. What save us? Physical death or spiritual death? Kung sa may nakaluwas na to, ang iya bang spiritual death or physical death? It is spiritual death. What is the meaning of spiritual death? Separation from From God. God. He was separated from God when He accepted all sins of the world. Okay? Now, pagdawat niya sa tanang sa tibuok kalibutan, He was spiritually dead adto siya sa paradise. Okay, gilubong iyang lawas didto sa tomb. Okay? For 3 days. Okay? Now, ang iyang kalag o ang espiritu didto sa paraiso, in the other name is Abraham's bosom. Na nasa Luke 16, 19, 31. Unya, kadtong thief, wa pa niya dad-a sa third heaven until Balik. Ningadto si Jesus Christ sa Tartaros. Minaw, kining Tartaros mao ni dapit sa mga demonyo, mga angels who were fallen, ha, mga demonyo, Tartaros mao ni ilang giadtuan nga wa sila kahibaw nga victorious na ang tao. Christ was man, true man and true God. So Jesus Christ had to travel from paradise going to no, not torments, adto sa Tartaros, iyang gipahibaw ang mga demonyo. Oy, pildi na mo. Man is victorious. That is the victorious proclamation. He made a proclamation in Tartarus, pildi na mo. Man, daog ang tao. Bantay mo. Kay kamo, adto na mo sa great white throne, adto na mo itambog sa lake of fire forever and forever and forever and ever. Mao ni dapit nila ni Satanas, mga demonyo ug tanang mga unbelievers. In tanan. Adto sila manggidisco na lang didto. They have a good time there. So mao na ang punto dinhi nga atong gidala and we will study this more on this. And is it time already? Now, as a believer in inside the church age, you are unique. Di ba, Nina? You are unique as a believer. You are unique. In what way you are unique? Because your station as a believer in life is as members of the royal family of God. Dili kay ordinary family of God. You Okay? Nangutan ko ninyo, unsa man yung pagsabot anang King of Kings and Lord of Lords? Has anybody taught you? Yes, Christ is King of Kings and Lord of Lords, but unsa may buot pasabot gyud na? Listen, Jesus Christ is King of Kings and Lord of Lords because He is the King of all kings. Ikaw magtotoo karon king ka. In the church age, you're a king. Because you and I are going to rule nations. Wa tingali katudlo iya na, wa pa'y katudlo ko nimo. You see? No churches have been teaching that. But in the Word of God, it's very clear that all believers in the church age are going to reign. Nations. Tingali ato karon sa Bohol. Cebu. Mayor tingali ka, barangay captain. Gamay ra na. I'm just joking. Gamay ra na. But the truth is, in the Word of God, you are going to reign. That's why you are considered kings. Christ is king. He is the King of kings. Ikaw king. And He is the Lord of lords because He is the Lord of all believers in the Old Testament. You see? He is the Lord of lords and the King of kings. And He's going to declare that in the book of Revelation. He's going to tell the world that He is the King of kings and Lord of lords. And He is today. So, your station in life is as members of the royal family of God. You are unique. What else? Everything you do in life is our full-time Christian service. Kung ikaw, ga, kuan lang kag tiguang, gabantay kag tiguang, that's your full-time Christian service. Ug naa ka sa ospital imong giduwa, imong gitrabaho, that's your full-time Christian service. If you are in school, you're a teacher, that's your full-time Christian service. You don't have to go to the seminar and become a minister or pastor so you will have your full-time Christian service. You see, luoy kayo ning daghang mga believers kanilang pagtuo nga musulod ka pagka sa na lagi espesyal nga course gyud kay mo full-time Christian service. Missionary yun. Missionary yun. No. You are unique in this, ining puntuha. Everything you do is your full-time Christian service. That's why, kung kana masilsil na nimo as a believer, nga full-time Christian service imong trabaho, unsa may outcome? Unsa resulta? Ang imong trabaho labihan ninduta. Ang mga kadaghanan mga tao nakita nimo, ay lagi nagtrabahoan siya. You see? Because you work as unto the Lord. That's right. Kay nasilsil naman ang pulong sa Diyos diyan nimo. And then at the moment of salvation, you nobody told you that you were a recipient of 40 things at the point of salvation. 40 things imong gidawat. Blessings. Kinadaghanan ni. I was preparing this. Kinadaghanan man ni, 40 man ni. Ikabuntagan ta atong hisgutan eh. 40 things. We are in the age of opportunities and privileges. Don't you know that? We are in the age of privileges and opportunities, just as we are in the age of apostasy. See? Kung grabe kayo ang impact nimo as a believer. You are even, grabe pang imong impact kay nilang mga Abraham, nilang Moises, o unsa pa diha, because you are inside a mystery age. And yet so many believers don't realize that. Ilang tanang hatagang impasiya sa ilang mga sako kay mao na ang tinuod nga pulong sa Dios. And then you are a recipient of two commissions, being a priest and ambassador. Kung karon gatuon kas pulong sa Dios, unsa man ang imong funksyon? As a priest or ambassador? As a priest. You see? Now, as a priest, now, pari, pari ka. Bisag baji ka, pari. You're a priest in the Word of God. You're a priest. As a priest, unsa man trabaho sa priest? Sa Lord. Now, imong function is to what? Ang imong function as a priest is to unsa man? To the Lord, of course. Now, the ambassador is also to the Lord. Pero, ang imong ambassadorship, embahador ta, ambassadorship is towards people, representing God. But as a priest, you are what? Representing the Lord. No. You are representing yourself to the Lord. That's why, as a priest, you have privacy. Kanami untag masilsil ni sa atong kini simbahan ba dako kayo? Sige, singgit ko tingali ko. Isilsil ni ninyo nga ang priest has privacy. Masibot pa sabot. Wa tay tandugay sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Respetahay ta. Wa tay taroy, uy, si Kuan, si Kuan, si Kuan, si Kuan, si Kuan. You see? Mao na nakaingon sa mga simbahan. Kuba ang mga kasimbahanan kay ang mga miyembro ra po'y nanggiunay. Nganong gaunay man sila? Why doktrina? You see? Tingali mo yung kag. O lang doktrina, pero siya man, wa man mang silsil. Di masilsil, kay man isilsil. No, bitaw ang tinun-an, atong tinun-an dinhi kinahanglan mahimo pang dukdukon nimo. No, no, no. You have no right. It's God who will do that. If you are only positive to the Word of God, He's going to make it real. Unless you become positive to the Word of God, make it as your priority, then why epekto? Ang pulong sa Diyos, why epekto sa imong kinabuhi? Why epekto? But now, you are told by the Word of God that you're a priest, you're ambassador. And then what else? You're indwelt by the three members of the Godhead. Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo, naa diya sa imong lawas. Tiaw mo na. We, the church, are the future bride of Christ. Pangasawonon ta ni Jesus Christ. We belong to the mystery age. We maintain that esprit de corps as believers. Ano sa maning esprit de corps? It's a French word which means esprit de corps. Kana bang na kay mura kag naay imong di pud kay garbo, mura bag na imong class ba? Ang imong pagtan-aw sa imong kaugalingon, taas ang imong self-esteem. Esprit de corps. That once you meet fellow believers with doctrine, lami kayong inyong atmosphere. You see? Now you will feel as you continue God's Word, continue studying God's Word, lami na ba kayo atong fellowship as believers with doctrine? Kinalami, mao ni esprit de corps. You see? Now, pananglitan, you are a member of royal family. Na esprit de corps nimo. Mura, like mga military men, they have the esprit de corps. Na ilang communication nga, labi gid sila. Now, a believer with doctrine, mo yung kung a believer with doctrine, that means he is using the Word of God in his life. In the Word of God, he is described as not only a protocol believer, but he is class. Royal members mo sa royal family of God, we are supposed to be class. Ano ba mo yung class lagi nga siya? In other words, na iyang personality nga lahi sa kadaghanan. Mura bag na iyang barug barug nga iyang na iyang composure, Dignity. Dignity. That's right. These are synonyms. You know what's a scum? Sa atong pinulungan sa Binsaya, way lami, way hinungdan, bastos, ubos, you see? Now, mauna, wa tay mahimo. A believer without doctrine is scum. But a believer with doctrine is class. Makita nimo na as you continue in the Word of God. Maklaro nimo, maka-discern ka ang imong association with fellow believers. May po nimo na.